Mga division niya guys. Oh. Recording may pwede pa may makarecord. Maghuwat pa ko niya. Asa ka na siyang lakaw? Mag-recorder man. Pagwapa. Asa ka pa ingon? Pagwapa mag-recording man. Ano di ko mag-recording? Hindi mo pagwapa. May na mag-recording sa gwapa ta para ang result sa ato ang trabaho. Gwapa sa ana na positive. Okay, waton tingin ko sa kauras niya. Kaya maamjog ka. Tapos sa kauras hindi ka mamali. Oy, excuse me, dili taon mo, dali na taon kayo. Panaman na. Nyara, wala pa na ko na kompleto. Okay na. Wala gang. Mo ginatingog ni mong naunggang. Hindi ko. Pagtaon na ako, mura wag nausab. Gari, kan? Ha? Apa ko? Nausab. Yan sa mga. Unsa? Ano sa ko? Gwapo guys, gwapo. Mura mag imong na ang puro na lang ilong. Nalingaw siya. Nalingaw siya si Kumidja guys. Nalingaw siya. Ada guys. So, recording ay. Lagutan na